tulog karon kayo ang gisulti ni Kristo nga miingon siya sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake ug ang mga pintas nga tao nanlimbasog sa pag-agaw niini. Kasabot mo ani? Nangamatay naman tingali mo. Oo o dili ray o anyong tubag ba? Oo o dili. Nakasabot mo o wa? Parihata, wa sa ko kasabot. Ato laning suwayan o pamalandong. Sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo, ayaw kahadlok Israel, bisag murar kag ud, tabangan tika. Imong giukon ang imong mga kaaway. Bisag murar kag ud, kay ang imong kusog, o ang imong kalig-on, o kalagsik, dili nagi kanimo kung dili gikan nako. Ang pasabot ani mga igsoon nga warning ni Jesus nga kung mosunod ta niya o niya atong paharion ang Ginoo din hinato, mahiagom gid ta sa mapintas nga pag-atake. Ana, mailhan na nimo ang tao nga tinuod yung tarong kay mao gid nay atakihon. O tanawa, susiha ang mga nanghitabo. Tanan gyud nga nagtinarong nga nagsunod sa hustisya, kamatuuran o kabalaan sa kinabuhi, nahiagom Dios mapintas nga pag-atake. Bisag inyo pang subayon gikan ni Kristo, unsa may hitabo ni Kristo giatake. Si Mama Mary hangtod karon giatake. Di ba? Mga santos giatake, gipangpatay. Basta musunod tas Ginoo, atong paharion ang iyang kinabuhi din hinato, kay mao man na ang iyang gingharian, ang iyang pulong, atakihon gyud tas kalibutan. Kinsa man roy giatake, Bongbong Marcos o Duterte, Pinoy, Leni Robredo, tulong na sila kabuo karon. So sayon ra kayo na nato analyson kinsa nang gisigihag atake maunay nagbuhat og maayo. Kay gitagna na ni Kristo. Nagilingi ay mong tupad. Ing nananay nang atake nimo. Inanana? Wa ni atake nimo, pasabot. Wa ka magbuhat sigon sa gingharian sa Dios. No na. Wa ka nagbuhat sa kamatuoran, wa ka nagbuhat sa hustisya o kabalaan. Kay kani manggong kamatuoran, sakit na siya para sa mga bakakon. Unya daghan mang bakakon. Parehaan na rong mga bakakon nga nangawat sa atong panudlanan sa nasod, nagkorupsyon. Sakitan man na sila na imusultis kamatuoran. Atakihon gina nila, ila ginang pahilumon. Kay ila man yung ipas tigbabaw ang bakak. Karon napaday gahisgot diha sa ato mga dagko bahin sa flood control nga scam. Wa na di ana ila nang gilipat-lipat nga rislaing mga issues nga nasay isyu sa pagdakop ni Bato de la Rosa, ana ang isyu sa kanini ang mga sana immediate bills nga wa na kunoy political dynasty, ipa-approve na kuno na. Lipat-lipat na lang na naawi. Kanus, pasad ka na ma-approve. Haro-haro lang kita ma-attracted sa laing mga butang ba. Nanasad ang impeachment para sa karong February 2026. Kaya i-impeach na gyud ang vice presidente. Gyud. Anha diha, dadon ang atong pagtagad. Unya ang flood control, nga klaro man kay ito, ghost projects, ang uban pang mga kinawat ato kadto mga malitang kwarta hay naman to
wa lagi to imbestigaha. Ang mga taong gihinganlan dito, wa lagi imbestigahe. Nya kani hinoong gi-absuelto, di man na-absuelto, no? Gi-approve na, nakapasar na sa audit sa COA, kanang confidential fund sa Office of the Vice President, sigihan yung hisgot. Nganong ka na may itong hisgutan nga gamay raman tingali nag-epekto sa kadaot sa atong nasod, kaning atong ekonomiya karon nag-declare na sa World Bank ang Philippines ning bagsak ang atong kaning ekonomiya. Gikan man ito 5.7 hangtod 5.1 na lang karon. O ni-advise dayon ang mga officers sa World Bank, give immediate attention and reformation sa inyong economic o sa inyong security system diha sa Pilipinas, labi na gyud in relation sa mga kaning mga baha-baha ana traffic o kaning atong pangawat kaning corruption, kay mao ni ang wagtang sa atong nakapaubos sa atong mga economic status. Kay ang mga tao manggod mo invest kaning mga dato kung malinawon, way traffic, ano bang mo ginansya sila. Ang traffic palang daas Pilipinas, makaalkansi nas negosyante, punan pagyud aning sigig baha. Kaning nahitabo ron nga ng mga kompanya nga gipangsud sa tubig, SM, Virginia, o guban pa dinhib, nangasud sa tubig. Dugay kayo, kadako ni mo ang nag-alkansi. Di ba? Nya wa gina nila hisguti karon, wa gina tagaig immediate gyud nga kanang ipenetrate gyud ba, pangtaktakon man hinoon ang mga witnesses o uban pa, mao na kun magbuhat tas matarong atakihon gyud tas kalibutan. Kadto ganing pag rally atong pre-rally starring mga nga nako didto, Father Siano Obod, why side with the corrupt? Nangandoy gyud ko nga kadto siyang kadada atong placards. Kadwati unto siya nako karon. Mag-istorya unta mi nya iya kong istoryahan unsa may gibasihan niya atong mao nga statement. Iya sa dontang isulti ba aron kay bao sa tang mo comment og tinuod bagyong ni side ko sa corrupt. No. Kanabang ditsoon lang kag hatag og judgment. Nya dakusog silang maingon due process, ang EJK ni Duterte, why due process? Ako ni agi na kog due process, gihusgahan naman ko, why side with the corrupt? Nya iwarawara pa. Na adito due process, nakig-istorya dito sila nako, kaila tong matawhana. Ana. Mo na usahay maunay tas ato kunuhang advokasya, kananta maingon ka, avoid corruption. Unya, otro sa dieng nangurakot. Mahiya naman kayo. Unya, basig, naapil sa kas, mahiya naman tayo. Ang ikaduha, kaning buhat sa hustisya. Kadaghang inhustisya sa pagka-assign ako sa prison ministry 5 years. Pagkadaghan sa napriso nga ang kaso wa gyud matagai dayog atensyon na ay nagpuyo nagtag 8 ka tuig, tag 10 ka tuig. Wa pagyud matagai og judgment. Kanon ngani na nasay na naghisgot nga ngano man nga wa man gyud desisyon og unsa ba i-detain bagpadayon og unsa man gyud kaso nga klaro gyud ba wa pa may hearing gyud ang atong former President Rodrigo Duterte dito sa ICC. Siyam naman kabuan nag-detain man lang siya dito, wala pa man gyud klarong ingon sila paspas dito ang hustisya. Mura mag gisigihan lang siya dito papuyo. Di ba? Mura lang siya gigamos dito ba? Wa may klaro. Dugay man kaayo sad. Ingon nga maayo ng ICC. Parihara mas ato din eh. Wa may klaro sad nga. Ingon man ito September 21 so nangka gidakop og Marso, September 21 pa ang konsa. Daghan pa manggo nang i-process. Oh, may laki man ka ng ICC.
ipalutaw dayon ang hustisya. Uy, way klaro oy, ang 30,000 nga EJK cases ko no, 43 ra di ang gi-file unya sa akong nadongga social media. Tulo ra man ting ito kabuok ang naay witness unya mura sag ni back out. Unya klaro di na. Nya sige lang gyapong priso. Ingon ana ang hustisya sa atong kalibutan mga igsoon. Basta mapriso lang ka mo na importante. Di na importante mudagan ba ang imong kaso mo progress ba na to know the truth, bahala na basta mapriso lang ka kay kontrata. Ana. Di na mo'y gustos Ginoo. Tabangan nas Ginoo. Unya kining kabalaan. Maghisgot tag kabalaan sama anang paglikay sa sala na kontrahon kas kalibutan ay pintas kay kalibutan. Si Jesus naghisgot ni Juan nga magbubunyag, siya way sama ni Juan nga magbubunyag sa tanang mga propeta. Siya si Elias nga mobalik nagitag-an sa mga propeta. Si Elias gidato sa chariots of fire. Wa to siya namatay, pero gilutos to siya maayo. Gikontrahan tog maayo sa mga hari kay nasakitan sila sa iyang gipanulti. Si Juan nga magbubunyag gipriso sad sa hari nga si Herodes og nisangko gyud nga sa pagsigig hisgot ni Juan sa sala ni Herodes labi na gitong iyang pagpangabit sa asawa siyang igsuon nga si Herodias nga iyang gikabit. Giputlan gisliog si Juan o gibutang sa bandihado ang iyang ulo. Linyay mong tupad na gusto pa kang mabalaan. Hindi ba? Linyay mong tupad ba na gusto kang mabalaan? Putol ginaliog ni mo. Mausad na ang gisangyaw sa mga apostoles. Anang nga putol ang liog. Kanilang si atong patron, San Juan, Santiago Apostol. Maobya ni unang giputlan. Si Herodes kapoy gaputol. Ano nasunod ni Juan nga magbubunyag? 7 lang katuig. Human namatay si Jesus. Mahog og napo katuig. Human namatay si Juan nga magbubunyag. Putol sang liog ani niya. Masunod mong Santiago. Duko-duko ra madayon. Aron di mo maputlas liog, palit na lang mong slat. Lingay mong tupad ina, mas maayo ra mamalit slat kaysa makuanoy, maputlan tas liog. Kabalaan man gyapon na kay ang atong meaning sa slat kay unsa to? Sacrifice, love, offering and treasure in heaven. Palit og slat. Ato mong i-update ha. Atong mga slots karon kay dugay-dugay na kung wa ka-update ninyo da. Ang atong grace, ang atong halin niabot nag ang kaning grace og wa pa mo kibaw pa nalimot mo ani ato ning slot nga atong ibayad atong previous natong project dito sa San Vicente nga hangtod karon napatay balance wa mabayre. Ato man tong gidadin kay ato man tong project online og territorial parishioners. So 97,882 na ang atong halin, napay 602,118 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 282 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC, kaning atong gigamit din sa atong pag-renovate, sa paning uban tong gipang-ayo, gipang-tukod, aning atong parokya, atong halin, 74,150 na ka-slots, napay 25,850 ka-slots nga available. Ang atong DPR, para ipang-tukod na ni natog balay, ang total gid natong nadawat niabot nag 33,735 nya gikuhaan is atong gihatag dito sa Northern Cebu og sa ato sang pagpang-distribute sa mga
kaning mga goods panahon atong nanghatag tag mga ayuda ang nahibilin 22,541 makahimo na taani og mga 38 kabalay. Wala mamugwa malipay atong pakpakan ang namalit og slot. No, og usa sa nakapatats nako nga nipalit og slot sa DPR mao ang atong bag-ong arsobispo sa Sugbo, si Bishop Abit Oy. Niangkon siya 5 kabalay. Salamat kayo Bishop Abit, ako tong ingnan. Siya na kana ganing nadawat na nimo padre, nangayo pag sorry padre ha kay murag nalangay ang akong pagpadala da. Ana. Iyampo nato ang atong talahorong arsobispo na ningkamot gid siya paghimo sa hustisya, sa kamatuoran o kaning kabalaan sa kinabuhi. Muna atakihon sa gina siya sa kalibutan. Pero malipayon mag-ignaong archbishop, makadasig man nato. Pero atong iyampo, kay ato man na siyang papa karon din sa archdiocese. Unya ang sweet notes, inyo daing kalimtan. Bila na lang kaadlaw, countdown. 3 na lang kaadlaw, karong Domingo na. So, palit na mong tickets ha, basig mahutdan mo. O, palit mong tickets, practice na ninyo ang hustisya, ang kamatuoran, o kabalaan. Ngano man na pader, unsa may hustisya, parishioner gud ta, fundraising gud ni nato, online o territorial parishioners, ato gining tabangan. Pila ra man ang 300 pesos para sa general admission, yang nakay arang-arang nga budget, ari ka sa bronze, 1,000 pesos. Pila ra man gid na? Arikag 2,000 para sa silver o kaha 3,000 para sa gold. Dahil akong gibaligyaan, ingon dayon ko, palit mo ticket sweet notes. Yeah. Tagpila man pa der. Nako, unsa may inyo? Sa akin na lang general admission. Nako, 300. 300? Ano gunas 300? Oy? Pila naman nakakilong bugas. Nga ako din siyang giingnan. Istorya ragod-tagod. Anogon ang 300? Kanira bang ighatag ni mog 300 para ba yan na sa simbahan? Nya kay para man sa simbahan, para nas Ginoo. Kinsa may gahimo anang imong mata? Siya, Ginoo. Nako, nagbayad ka ana. Nako, libre na. Musugot ka, di ka mo palit og 300. Nya ini kaugma, mabuta ang imong tuong mata. So, usod pa dir. Nako, tanawa, di man ka gusto, may pagmupalit kag 300. Kanang imong dunggan, kasi gahimo ana nga makadungog pa ka. Ang Ginoo, nagbayad ka ana. Tanawag mabungol, bisag pikas lang nimong dunggan. Dako ikagasto, sobra 300 pesos. May pagmupalit kag 300. Kay matod pas Ginoo, ako kang protektahan basta suod ta. Di ba? Kanang imong tiil na makalakaw ka hangtod karon din sa simbahan. Ikay nagbuot ana. Tanawang magangre na, maputol na siya. Okay ra nimo. Gamay ra kayong 3,000 igasto ana. Si mama gani, wa gito maputlis tiil kay giingnan ko sa doktora pagdayong putol. Pag anda mo 350,000 nako putlon pa 350,000 pag anda mo para lang maputol. Unsa na ka ang pag-ayo? Ang pagputol lang 350,000. Unya imong ihikaw ang 3,000, tanawag matuno kas unahan, maganggreen ka, ala, patay ka diha, putlan nga. Ingka manunglo sa kapade, wa man ko manunglo. Ang ako lang ba, kung atong ihalad sa Ginoo ang atong pag-share o atong financial capacity, nganong imo mang ihikaw ang gamay kaing kantidad nga ang Ginoo naghatag manatog dako kaayong grasya.
Inigari ni mo diri ang imong mata makakita sa sweet notes. Mingon di ka, salamat Ginoo, makakita pa ko. Kadakong grasya. Makadungog kas ilang mga kanta, salamat Ginoo kay makadungog pa ko. Kadakong grasya ani, di ni mabayrag 3,000 oy, di ni mabayrag 300. Unya kay nindot man ang tukar, makasayaw ka, makasadsad ka diha. Salamat Ginoo, makalihok pang akong tiil. Di ba? Dili nga imong tupad. Ingna kakita pa ka. Mananaw ta. Ingna. Makadungog pa ka. Mananaw ta, maminaw ta. Makalakaw pa ka. Manambong ta. Kanus apata mangandoy ana. Unya nagmag-agas na atong laway, mag-ana na ka dire. Magsige na kaglabay sa imong tiil ana, pati nang lisura ilakaw. Ayaw, ay naghuwata. This is the time, 3 days from now, dili ka masakit. Iguman sa concert, mamatay ka. Inig kamatay nimo, igadto nimo sa langit, moingon deng Ginoo, namatay ka, kay wa ka nikaon og 3 ka adlaw, kay haron ipalit lang gid nimo og ticket sa sweet notes. Congratulations, naa kay dakong treasure in heaven. Arita diri maminaw sa mga awit, sa mga kirubin o mga serapines. Makita na nimo ang kanindot sa langit o mabati nimo ang akong tingog in eternity. Nindot ano? Wa ka ni palit. Nabangga imong gisakyan kay nahubog ka. Patay rin ka. Gasto pa kag mga 50,000 da sa sugal. Abotin ka sa langit. Ngayon dahil Ginoo, wa ka ni palit og ticket, nagsige noong kagluling hayaw, adto kas impierno, masunog kas kalayo. Ang imong mata musiga sa kasakit, ang imong bakba mo kagot sa kasakit, ug ang imong tingog magminatay sa kasakit in eternity. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna mamalit na kata oy. Ingna ba? Nya kay nakapalit naman ka pamaligya. Mga igsoon, ang katilingbanon nga buhat labaw sa atong personal. Pero ato na ganing iunahon ang atong personal nga mga kaayuhan. Unya ipakapin nato ang katilingbanon, mao ginay gidangatan karon sa Pilipinas. Kasagaran sa atong mga leaders, giuna ang ilang kaugalingon. Luoy kay ta. This is the first time nga ang corruption purtig yung dakua, trillions na. Unya way mapinpuin pa nga mga utok. Grabe yun ni kayo. First time pa ni nato nga ang baha ni patay nagdaghang mga tao. Kada uwan baha yun. First time ni. Unya napamatud-an nga doon na day dakong scam sa flood control. First time sa atong history. First time ni nga ang atong dollar ni abot na og ang atong piso against dollar mga 60 na. First time ni atong history. Og first time sa ni sa atong history sa Pilipinas nga ang atong utang in 3 years ni abot dayon og nakautang ta in 3 years kuno sa ilang record og mga around 5 trillion. First time ni nahitabo. Kasagaran sa mga niaging mga administrasyon, mahuman ang ilang term, mo increase lang 6 years, mo increase lang tag 2 trillion, 1 trillion, and ana. Karon pa ni nahitabo. Ngano man, klaro kayo, ang ato mga leaders, ang ilang kaugalingon, di inon tanan, ang ilang kaugalingon mo'y giuna before the nation. Mauna siya'y corruption. Dinhis ato, sige lang, panidi lang ninyo kung ang akong giuna, ang ako bang kaugalingon. Sa inyong tanaw, kinsa may akong giuna, ay nalamog tingog. Obserbahi lang, o mailhanan na ninyo. Manindog na ta.